adto na po may sa dagat, magbukad na po may sa among bunsod. Neng baka kuan na lang ko ninyo ha. Mga ka-proud mo na Janet vlog. Proud mo na nagat. Good morning all. Tanan. Adto po may dagat, mamukad na po may ug sa imong makuha dito. Natawa lang may sa among video. Og daghang kayong salamat niyong tanan. Proud mo na nagat. Salamat. Yan, bong na may sa mong sakayan. Masa malarga na po nun niya. Kami magkunamig panagat dito. O subay-bayay lang may sa muang buhaton. Kaon sa dahi kog itlog sa kabuhok, tambal sa ako ang diabetes. Ang akong kanon na kuan ra kanang puti nga itlog. Dili ko kanirang puti niya kay dili man ko makaon ng ilog kay giduwalan ako sa doktor. Pugong-pugong na daan. Okay, bagat pa yun. Lagi uta. Pinsa para dili gutomon, mga ka-proud, mga nagat. Dahil man luga. Akong mga kauban, nakaunan na sila, nagkatimo na ako nalayula pa. Kahit man kayo panita ng itloga para mag sakit tag-iya ng itloga na Sunda lang man ninyo sa mga pagabuhaton karon. Kaya tungod kay mga nabuhi na po may anay. Sayo sa kabuntagon. Mo ko na taga-adlaw na namo buhaton katungod ang buhay ng mga pamilya. Mga ka-proud na nagat, salamat ninyo. Subaybayan lang sa mga pagabuhaton sa imong nagat. Kung may kuha karon wala. Tigkaon sa kuang ilong nga itlog. Sige. Brad. Okay, Brad. Apala. Si Kuya Kohol, andam na siya, oh. Muna'y kusog kayo mo salong na mo. Nasa salong na na. Pwede po. Alam mo kung pika. Teka na mangga. Ako Nay, mangga dana ko. Naman na nang gibalon ug brad, kana nag-aliling dong. Aliling oh. Iya nang bantak. Ako ana bantak. Mga rin na dre. Nagbalong nagliling. Nagbalong nagliling nga mo pa pakilan kami dito. Rio, driver Rio. Yo. Matik yo. Kana dong, ana ang bala. Tinaw na yo. Sige na dong. Basag. Uy. Dagan.
Buhay. Good. Guys, dapat may karon. Mga ka-proud. Okay, kon. Madog sumod. Kanay primero pa naman yung bukat karon sa among bunsod. Among may bala na to karon, ug kaya ba ni kuha o wala ba? Eh, primero pa man naman yung bukat. Sayo na po ni sa buntag. Karon na sunod. Ana po yung bukaron dito na po sa laot. Ug ikot sa nako na kay ano kami. Atag mga manggaw guys. Ay. Magkape ba kape? Bisa daw. Ah. All. Ah, oh. Ay, uyap sa gawason. Ah. Bawa dito all. Oh. Panahol, lagyan ng mula oh. Lagay na ah. Oh. Tawa daw diyan, nata kaya tubugon dito. Oh. Panlagsa. Nagsara, nara na dare. Oh. Ano na lang, bugawan lang dara. Ito na lang sa alon. Oh. Mga ka-proud mananagat. Okay na yun mong trabaho taga-adlaw. Wala may laing gisaligan, duli ka lang dagat among gisaligan. Mga bagyo magbuulan. Okay na yun mong trabaho. Mas malipay pa naman may kanang mag-ulan kaya dili na kayo init dire. Eh, hindi kayo mga pagtong among naong. Tama ta lang sa mga viewers diya, mga ano lang. Kagaya ng kuan ba? Isa na kayo mo na kuan indong. Oh, mo na si kuan Lolo Indong. Lolo Indong. Yang asawa si Aya. Ito yung magino ng matanda. Ayok ka, pare. Wala. Tura. Ayok ka, ayo. Ang gibukot to ko yung kumay ko na kanay go. Nyate. Patay. Kan dendre kuan na. Dire dengan kato. Guys, si yung muro kasaka sa to. Isi. Nawong. Naong lagi. Balik ka ang titigas. Nawong mo niya ang ingon dito. Ay, hindi malas pag yun. Ay, kung saan ko diya, ay mag-isod ka. Yuk. Matik yuk. Berdiri nang sayap. Ipaw naman ng kaway sa holbay kaya mampakon. Ipaw. Hendak niyo, kapanin mo yun. Kapot, galit na ako. Pusil kalo. Pusil na ako. Okay. Kuha o umang. Kuha umang. Luno ko.
Dulong ka na eh. Bro. Nay, luyong ko yung kulay. Dagan. Wow. Nang kay Kuya. Baka nagkuya ko. Dito Kuya para karon ko no. Ito ginyo, kada to ginyo. Wala kita kapon dahil. Ha? Wala kita kapon mukat. Iyo ko gapon. Yo lawa dia ol. Ano na to sila dre. Yeah. Gawa. Gawa. Mata na bila ol. Oh, Yo na ol, dili na mo rin dre. Ha? Ayo na kamari ang sagbot. Oh. Ano na rin ang sagbot. Iya pun, apa dira? Kulo sakon. Daon sa na oy. Sakon ako. Ha? Sakon. Nagpakahigan ako para atong Ah dito yan dos mo. oh, nagpapare atong una kol. Abot pa man no? Oh. Gantong. Daon sagbot mo garo dalagan dito. Ang tapo kung sa kanalang sagbot nga nadaan na mo itahig. Ulang no? Ulang yun. Ha? Luya ti balwalo oy. Batibag naman. Kunis ko ni. Balwalo gipon sa kol. Ito, ito kik na. Ulang ano? Sagbot sila no. Kaya din ni yaw, kaya ka din. Para mawala ang dari. Sagbot. Iya. Yes ba? Ano nga sa pagtuo mo? Dili na lang mo'y balik ara. Balik na oh. Kung lumalik dito hulay. Eh kay ikaw. Dire mabalik ako na. Balik kong nikoy ko. Puta. Huwag mo na. Na. Tutuan man. Ano, palubi. Katinon gamay? Katina ko na gamay daw. Daw niya. Gib, ang susod pa. Magbura dula. Na. Kunin pa. No, bukan mo ko daw kay alon po. Yan, dapat sila magpundo. Iya, mudahan na kung nagtulog.
dia ol. Ang malapit sa bungan. Anang bak. Anang bak ay sa kuto kita. Nang tanan. Ano ba? Ay, Bawa na teknik lang. Para pa tayo og nimo. Yan di ba? isa-isa. Ayaw ko na. Ay, guwapo na yun. Guwapo. Guwapo. Wow. Dulu ba pangitan guwapo. Basta ko, sa ikaw. Nanasikot ito dahil lang wala. May bantayanan ng yapa ba? May ginigol. Oh. Taas na mga Nicole. Ha? Ano? Alay, sibot na tabo, orason. Man, wala sibot na, aray. Dali naso nana. Ang sibot.